sa kaginang ang daw sama sa naka-perfect 10 sa kasing-kasing sa mga netizens nunod sa pang hashtag spread kindness ang nahimo sa mga estudyante nga gilibrihan niya og snacks kay naka-perfect score sa exam. Ato siyang ila-ilahon pinaagi ning report ni Mark Reggie Abella. Free snacks for first 20 exam perfect scorers. Kini ang nakasuwat sa karton nga giplastada at tubangan sa tindahan ni Nanay Livy Guidoria, 56 anyos nga taga Barangay Maghanoy, lungsod sa Barili, Cebu. Ang yang kinamanghurang anak nga si Giselle Ivy Guidoria, 22 anyos, ang mipost sa social media isipagdayeg sa maayong buhat sa iyang inahan. Apan sa wa damha, daghan na natandog sa mong post ug nag-viral kini. Nahimutang ang iyang tindahan haduol sa Bartolome and Manuela Pañares Memorial National High School. Matud ni Giselle nga ideya sa iyang inahan nga librihan og turon og juice ang mga tinud-an nga maka-perfect score sa exam. Dili na ko to siya intention yun sir nga maka-catch gyud og attention sa mga tao. Ang ako lang yun dato is gi-share na ko sa social media nga ako ang appreciation sa akong mother kay siguro rare manggod kayo sir no nga kanang inaano nga binuhatan ba niya. Dili lang sad siya maka-motivate sa students but of course maka-inspire sad siya og daghang tao. Sigon ni Nanay Livy nga daghang mga tinud-an ang nadasig nga maningkamot nga makakuha og perfect score. Tuyo niyang madasig ang mga tinud-an sa paghatag og bilis sa edukasyon sama siyang gibuhat sa tulo niya ka mga anak. Isip ikaduhang ginikanan nila nga naa sa eskwelahan, ako pod silang gi-challenge, akong gi-motivate para ma-remind pod sila sir ba nga mao di ni gyud dapat himuon nga magtuon, nga minaw sa maestra. Sama sa katami sa turon og juice nga gilibre ni Nanay Livy nang hinaot usab siya nga unta maangkon sa mga tinud-an ang tamis nga kalampusan sa kinabuhi. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.